Piligro kaayo ang gisulti ni Hesus nga niingon siya pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Sa iyaning panahon, pila naman katuig ang milabay. Wa mo kibaw. Kani ba pagsulti niya ani unsa man tong mga tuiga? Muy klaro deh. Mga tuig 33 nana kaning atong Gregorian calendar gibase man ni sa pagkatao ni Hesus nya mga 30, 33 kutob yang edad mao man ni ang iyang pagwali niya pagsulti niya nga pagkadautan sa mga katawhan ining panahon na mga 33 years old siya ato more or less or 32 so year 32 or 34 33 karong panahon na ug buhi pa si Kristo ug niya pa siya karon unsa kay iyang isulti moingon ka siya pagkabuutan na sa katawhan ining panahon na di ka na be lingi ay mong tupad ing na zaman dautan ka o buutan ang utan ba kay dugay-dugay na magito niyang gisulti ambot og ang iya kang isulti karon moingon ba siya pagkabuutan pagkabalaan sa mga katawhan ining panahon na kung kamoy patandion panahon ni Kristo o karon hay may mas buutan katong panahon niya o karon panahon niya maayo kaya nahibaw mo pero katong panahon niya gilansang biya si Kristo sa krus gilansang oy karon sa inyong paminaw ug buhi pas Kristo ilansang ka o dili lansang na po gi-assassinate gipusil siguro ito na lansang pa man to karon gi-assassinate na siguro nganong nahimo mang dautan ang katawhan sa panahon ni Hesus tungod kay matod pa ni Hesus nangayo mog milagro kining pagpangayog milagro or signs sa presensya sa Ginoo or sa pag-uyon sa Ginoo sa atong kinabuhi mao ni makapahimo natong dautan makapahimo natong yawanon muna ayaw pangayo og milagro ngilingay mong tupad na ganahan kag milagro karon ra bang panahon na dayon ra batag murabag ma-ignite kay ba madasig ug maayo basta naanay milagro ano ko mga milagro sa makita nato nga ang mga wheelchair ibilin ang mga crutches ibilin ang mga taong giyawaan mo kalitlag kabuutan kay nawagtang ang yawa ang mga stage 4 cancer free na ganahan kita na mga birhin nga muhilak, mga birhin nga mutubo, mga dancing sun, inana. Ganahan kita na. Anha kita murag matandog. Anha ta diha murag mo focus og maayo nga naagyoy Ginoo kay niani siya. Posible man sad. Tinuod man sad na siya tingali. Pero kung anha na ta mo focus unya magsige na tagpangayo os Ginoo ni ana mahimo gitang dautan. Unsa may gusto ni Kristo iyang gimensyon ang milagro nga gihimos Ginoo ni propeta Jonas. Tulo ka adlaw siya nga didto sa tiyan sa isda. Katong gilabay siya sa dagat, wa siya mamatay tulo ka adlaw didto sud sa tiyan sa isda. Nagibugwak siya balik didto sa baybayon sa Ninive. Ningon si Kristo, paabot lang mo. Doon na niya ipupariha ani nga milagro nga ang anak sa tao tulusad ka adlaw ibutang ilawom sa yuta unya mabanhaw siya. Nahitabo ba na? nahitabo O ayaw na pangitag laing milagro. Nahitabo na ang iyang gisulti. Tinuod na. Ayaw na pagduda bahin ni Kristo. Mo na si San Pablo nga nagduda ni Kristo ug iya paganing gilutos ang nagsunod ni Kristo gipatay pagani niya si Esteban ang atong unang martir sa simbahan
Unsa may nahitabo niya sa unang pagbasa karon, iya nang gipamatud-an kinsa si Kristo. Matud pa niya diri, ang maayong balita maoy akong gisangyaw. Dugay na ni siyang balitaa nga gisangyaw sa mga propeta. Matud pa niya, gisulat diha sa balaang kasulatan. Gimension na ni San Pablo, wa lang siya motuo. Gisulat na sa balaang kasulatan. Ang mga Hudiyo sama ni San Pablo sigig tuon anang balaang kasulatan nga gisuwat sa Old Testament. Purti nilang tuon ato. Pero matud pa niya, gisulat naman sa balaang kasulatan, wa lang siya motuo. Pero sa dihang nituo na siya, niingon dayon siya, mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa pagkatao, ang gisulat sa mga propeta, nga siya kaliwat ni Hari David, apan sa iyang pagkabalaan, sa iyang pagka-Ginoo, siya ang nabanhaw nga Ginoo. Di ba nindot kayong pagkasulti ni San Pablo? Nya mao na niya ang atong isangyaw. Kung unsay gisulti ni Hesus nga gisuwat sa balaang kasulatan, maoy atong basihanan sa atong pagkinabuhi dinhis kalibutan. Unsa may gisuwat ni Hesus? Daghan kaayo, or gisulti ni Hesus nga gisuwat sa mga ebanghelista o sa mga kaning iyang mga disipulo, iyang mga apostoles. Daghan. Sige, mag-mention lang ta. Niingon si Hesus, moabot ang panahon nga maggubat ang mga nasod, magpinatyanay ang mga managsuon, magunay o pinatyanay ang mga membros panimalay. Gisulti na niya. Nya karon, naabay gubat? Wa. Naa. Oh. Naabay gaunay nga mga managsuon? Naa. Naa. Ni adin ni sa ato, nanimba maganing uban. Nya karon kun moabot na ni, moingon ka Ginoo in taon, milagruhi in taon, usba in taon ning batasan sa akong igsuon nga di na unta ni magsigig binuang nako, usba in taon ning batasan sa akong amahan, usba in taon, milagruhi mo tuo jud ko Lord nga makamilagro ka. Moana pa dayta? Dili. Ang atong buhaton, gisulti naman ni Hesus, atong pamalandungan unsaon pag-atubang kining maong sitwasyon sa Dios nun nga pag-atubang. Nya unsaon man? Ang una gyud, biyai ang imong sala. Ni anamaning gubat, way siguro kanus-an mo abot dinhis Pilipinas, sama sa nahitabo dito sa Israel nga nikalitlag buto-buto, murag 500 or 800 missiles ang gitira ngadto nila, ug naa pugdungan pagyud air, naval ug land strikes. Kalit kaayo, purting daghanang nangamatay, ana lang mga few hours. Way siguro mo kalit lang sad na din heron sa San Vicente Ferrer, Paris, Liloan. Nilingay mong tupad. Inagmukalit ni rog buto-buto, makuyawan ka? Ina ba? Kung ana ba, di ay mong tupad ba? Mukalit ni rog buto-buto ron, kuyawan ka? Ayaw nagkakuyaw. Nga naman, pangandam. Unsaon man pagpangandam, biyai ang inyong mga sala. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw paminaw ng pulong sa tao. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Munang niingon si Jesus, mubangon unya tong rayna sa habagatan, kay mibaktas siya katunga sa kalibutan, aron lang pagpaminaw sa pulong ni Solomon. Pero ni ay pulong dinhi nga labaw pas kang Solomon, kaning atong New Testament, labi na ng Gospels o kanang mga letters, mauna na ang mga pulong o buhat ni Kristo. Paminaw diha. Ay na lang pagsigig, ratol-ratol,
Nabitay magsigig text nako, magpadapag kuan pader, iwali nga maghinulsol nas mga sala ang mga tao kay hapit na moabot ang panodya. Nako niya na niabot na. Gasigi na sa gwali ana ang simbahan. Gusto gid siya nga kunuhay siya mo igipakitaan. Siya mo igipakitaan sa Ginoo. Muna nga ako gyud pader samtang nagampo ko giingnan gyud ko sa Ginoo. Istoryahe. Dugay na nang gisultis Ginoo oy. Dugay na kayo. Gisuhat na nas Bible, mutuo na lang ta ana. Sige, lingay mong tupad na kanusa ka katapusang naghinulsol. Kanang imong pagkalibakira, kanang imong pagkabakakon, kanang imong pagkamalaw-ayon, kanang imong pagka-autocratic, kanang imong pagka-domineering, kanang imong pagkadaling mamalikas, kanusa ka katapusang naghinulsol. Kanang imong pagsigig pangabit, kanang sige ninyong premarital sex, kanang pagsige nimog same sex, kanusa ka katapusang naghinulsol. Kanang imong kahakog, siging pangilog kanang yuta, hastang yuta nga gisimintos gobyerno kanang karsada, ilogon pa, parkingan pas imong sakyanan, kanusa ka katapusang naghinulsol. Kanang siging linibakay aning mga politicians, siging dinautay bisag managkaliwat o managhigala kaniadto panahos eleksyon, dinautay to the max, kanusa ka katapusang naghinulsol. Kanang sige nimong palaygit, sige nimong inom anang pills, sige pang abortion, kanusa ka katapusang naghinulsol. Kining siging pangwarta, hastang kulikta, kwartahon pa, kanusa ka katapusang naghinulsol. Kana musudya unya kaninyo matud pa ni Hesus ang taga Ninive kaysa pagwali ni Jonas ang tanan naghinulsol sila mga sala hasta pang ilang hari. Pero kamo sige mugbasa anang Bible, apil na kang paria ka. Kani bang nagwali ba? Wa ka naghinulsol. Kana mabitay kani bang kasing-kasing sa tao kung butang nga Ginoo, makaingon gyud ka nga imposible. Usbon ako ang mga kababalaghan, inspirasyon sa Ginoo nga mamaligya tag slots. Tungod ining atong sigig baligyag slots sugod atong mga August 2020 hangtod karon, ang tawag na sa mga tao nako, Father Slut. Ang akong Fathersiano, di na kayo sikat. Father Slut. Inikita na mo, ipapicture, Father Slut. Nako. Ikita na mo, bisag asa ko, picture, Father. Palitag slut ha. Nako. Stilano, na-attach na gid sa akong naong ang slut. Hangtod, magsige na sila ingon, ang naong ni Father, murag slut. Kaya ang iyang ilong, pislat. Ano, no? Okay lang. Pero tanawa ragod ang nahitabo karon. Unsay nahitabo sa atong parokya, unsay na contribute nato sa Archdiocese in 4-year time. Makaingon ta basta di ay ang Ginoo mo'y musugo, grabe kaayo ang resulta. Anong nagduko man lang mo? Awa mo to sa Ginoo ni? Oh, di pakpaka na to ang Ginoo na sa manual. Katanawa, katulang akong giingon nga ni ay ni biyahe og alas 3 kaadlawon gikan sa ila sakay barko abot dirig mga alas 9 balik lang sa ngadto kay naghatod ra gyud sa disap nga 2 slots. Tagpila ang slots sa atong disap? 500,000. Naghatod og 2 ka slots. Nya balik ra pud siya dito. Gada siya ato kay way bangko dito sa ila nga iyang ma-deposituhan. Ang iyang actual na investment slot iyang gihatod. Igpapalit to nilang sakyanan pero iyang gihatod dire. Kay
giuna niya ang panginahanglan sa simbahan. Gidasig, naminaw sa pulong sa Ginoo. Wa siya mangitag milagro. Naghimo siya milagro. Ang pulong sa Ginoo nga diha niya, naghimog milagro. Maglingo-lingo ko lagi pagsakay niya nga to sa balhabal, padong na uli. Nagtutok ko niya. Anak ko na, Ginoo, din ama ni ordinaryo. May lang untag ni hato diri og 2,000. May lang unta. Di ba? Pero nasyak sa ko pagkagabi, last night, na ay nag-text na ko, Father, mupalit na sa kog additional 6 slots sa disam. Anak. Ibaw mo kinsa ni siya. Kadtong nipalit og 14 slots nga disam. Iya ko nung kompletohong 20. Ni anak ko, naunsa naman ka? Ni siya, Father, ang Ginoo, doon na gid siya yung mga pulong nga musulti nato. I hope magpadayon ka sa imong pagsangyaw o sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo. Kay daghan pag ipabuhat ang Ginoo nimo. Nako, di pa tingali ko patyon. Pero di sa kumutuon niya. Pero kitang tanan, gisugo kita sa Ginoo. Ako siyang giingnan ako. Aning dapita, di jud ko maluya sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kay usakas nakadasig nako, kay di nako katuo aning imong gibuhat. Utro sad ka nagigamit sa Ginoo in material way. Pero di sa nimo gawas ning iyang material nga gihatag nato kaning financial, tiaw mo bunay 20 slots sa disap ang iyang gi-share nato. Di sa nimo gawas kun wa pa mag-ulbo-ulbo ang kainit sa pulong sa Ginoo diha siyang kasing-kasing. Mo nang aningon si Jesus, mas importante nga mutuo mo sa akong mga pulong ug sa mga milagro nga nasuwat diha sa balaang kasulatan. Ay namo pangitag laing milagro. Tanawan ang naas balaang kasulatan, ayaw naglalisa, ayaw nagkwestiona, tuhuin na, and you will become fountain like parihan ni San Pablo, mahimutang tuburan sa gahom o grasyas Ginoo. Nga muna, karong si Manaha, makig-arrange na tas tag-iya, kay muhatag data sa atong partial payment. So, ano ito yan? Diri sa ini ari gahapon, ingon siya, Pader, siguroon lang gini nako, Pader, kaya di rabasan ni ako ni, piyal na di sila nako. Unsa man jud kasiguruan na mabalik gining investment. Nako, maghimo man tag kulumbari. Unyag di madayon ang kulumbari, Pader. Nako, og di madayon di. Ngita taglaing pagi. Pero di na hitabong di madayon. Madayon gina siya. Sa unyag di og madayon og di mahalin. Himuan jud ko nyag senaryo ba. Nako, og di mahalin. Hangtod na ginas hangtod ato ibutang dia kulumbari man siya lisod dia na siya padari baligya nako. Di na lang kay ko mulalis ni mo ana kay pulos mo na negative imong gi-present pero sultihan ti kadaghan kay positive nga nahitabo sa mga taong nisalig sa Ginoo. Kanilang dinhing nahitabo sa parokya. Panahon ko ni pandemic, isa apil man ko kanunay diri pa din ako nya wa kakakita ni ko sa nahitabo. Nya nakatabang pata dito sa Kapilinya, Bishop Chupilo Kamumot, taliwa sa ato diring nagpunga-punga nga mga projects, nahitabo tanan sa bitaw pa diri. Kinsa maroy nakahatag na diri pa diri. Gi-istoryahan ako ding akong gi-istorya ninyo, ingon isa, okay na pa diri. Palit kog tulo ka slots. Tag di pa to siya mamatay, nga iya to mahato diri. Nakonvince siya. Nakonvince ba? Ang nabitang maminaw tas Ginoo, musunod tas Ginoo, mao na laging unsa nang salmoha, wa man sa ko kasag-o kay na Salmo 127 ba nang niingon nga kun ang Ginoo dili moabag sa mga magtutukod, kawang lang ang atong mga paningkamot. No? Pero kun ang Ginoo magkuyog na sa atong mga buhat, ang tanang buhat mulampos. No na nga kining atong gibuhat dinhi
pulos ni pamaagi nga maka pamatuod ta nga ang Ginoo ania uban kanato. Atong i-update pila na gihatag sa Ginoo nato nga halin aning ato mga slots sa atong holy pads para sa National Retreat for Priests karong November 7 niabot ng atong halin og 64,277 slots as of yesterday. Ang ato sad nga MMEG kuangan pa man tog 2,300 niya karon pa ning Miyerkules nato ma-final as of yesterday niabot na sang atong halin og 18,019 slots. 1,981 na lang ka slots ang nahibilin. Pakpak sa gyapon. Ang ato sad nga DSAP kuan man to no 72 man to. Karon tungod atong 6 slots nahimo ng 78 slots ang atong pledges nya naa nay 46 slots nga actual investment nga atong nadawat. Pakpak yapon. Ilhan man na nimong wa kay mo palit kay di kayo mo pakpak. Ang nipalit mo pakpak gina apil ko ana pero ang kanang wa kay mo palit siya bida pakpak ko na sa tagapoy biyan. Bao na nga kun wa tay Ginoo di kay ta malipayon kay ang Ginoo tuburan man sa kalipay kanang gasigig supak-supak sa pulong sa Ginoo di kay na sila malipayon pero ang nagsunod sa pulong sa Ginoo bisan pag magkalisod-lisod bisan pagdaghan kayong mga sakit o kasakit malipayon kay ang pulong sa Ginoo espiritu o kinabuhi gamhanan o makalipay. So padayon ta og salamat kay ninyong tanan mga online parishioners nya padayon ta niini kamong naay mga ika-afford aning atong investment slot hala pamalit na po naa pa may 62 slots nga available ay mo kabalaka kay matud pa nako atong kanang yuta ato man ang mapalit ug di kita katukod anang kulumbari ato nang apod-apod ng yuta pamuyo mo diha nya ug gagmay kayo luna barog lang basta na kay yuta ana ay kanang yuta matud pa sa istorya di man gyud kuno na mo depreciate gawas lag mainas or kuan pero stable lang na siya appreciated magina kanunay ang presyo ana investment yapon na siya di ba kadaghan din namalit tag 100 per square meter karon gibaligya nagtag 25,000 per square meter wade na ay daghan mo basta yuta ana ra man sa tailubong si yuta. Ako, worst comes to worst, ato nang baligya, ihatag ta ng yuta, badlis-badlisan ta na diag 140 ka, kuan luwang-luwang. Ikaw, palit man kag 20 slots, sige, 20 ka luwang-luwang ang imo, di dako-dako. Imo, duha man ka slot, o duha sad ka, nang luwang diha. Di murag, dako-dako na imo usa man imo igo ra man ang murag kuan tingali sige diha mura sa nay imong luwang diha siya rog di ka diha kahigda og ilubong ka para ra nas 140 pero moabot yung panahon makatukod tas kulumbari secured ang lahat sa atin di ba mamog luya kayo sige na manindog na ta